Abril 11, 2021, ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, Divine Mercy Sunday. Mga igsoon ni Kristo, maayong Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sukad pa sa sinugdan, latas sa mga katuigan, ang liturhiya sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, nagsaulog sa Diyos nung kaluoy. Ang atong salmo nag-awit sa Diyos nung kaluoy, nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Diha sa Ebanghelyo, gipakita ni Jesus sa iyang mga tinunan ug uwat sa samad sa iyang mga kamot ug sa iyang kilid nga gidughang sa bangkaw. Diin mibuhagay ang dugo ug tubig nga maoy buhing timaan sa iyang busagak nga kaluoy ug gugma alang kanatong mga makasasala. Tungod niini, iyang gigasahan ang iyang mga apostolis sa Espiritu Santo nga naghatag kanila gahom sa pagpasaylo sa mga sala, isip sakramento sa iyang Diyos nung kaluoy nga mao ang sakramento sa kumpisal. Palihog manindog ang tanan. Sa ngalan, samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, atong gisaulog karon Dominguha, ikaduha nga Domingos, human sa Pasko o Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo.
Usab atong gisaulog karon ikaduha nga Domingo sa pagkabanhaw mao ang matod pa sa pasiuna Divine Mercy Sunday o Domingo sa Dios nung kaluoy. Busa madawat kita ngadto sa maluluyon nga Dios o giisa nato ang tanan nato nga mga pagkahinangop, mga pag-ampo ngadto kaniya niining Santos nga misa. Mga igsoon aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga kasaulugan, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios, ang amahan nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kaya nakalapan sa kung dakong uyamot, sa unahuna, sa pulong sa buhat, o sa wala pag-uhat sa kinahanlang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel at mga santos, o kaninyo mga igsoon, araw ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, magpasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Mag-ampo kita. O Diyos, sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pangsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, o sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among ginawang Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Ang katilingban nga nagtinabangay sa usag-usa, ug nahiusa diha sa hunahuna ug kasing-kasing, mao'y buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang unang pagbasa. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo, usara sa hunahuna og kasing-kasing. O wala kanila'y miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan. Kundili, nagambitay silang tanan sa tanang mga buhat nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. O ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong mga may uma o mga balay, nagbaligya niini. O ang halin, gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles, sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nangalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod. Apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan, kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita o magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang atong pagtuo kang Kristo nga nabanhaw, maoy makabuntog sa kalibutan. Ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kayang ilhanan
nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Hesukristo, ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubag sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuuran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga mamunlundong saksi, habol og bisti, si Kristo akong kalaumuman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami intawon kaloy. Amen. Alleluia. Hallelujah. Mituo ka ba kay nakakita ka man kanako? Ulahan katong mituo bisan wala makakita kanako. Hallelujah. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo.
Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan aron ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kon pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kon ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisugilan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas maingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Para sa usa ka tawo nga nahigugma apan ang iyang paghigugma napakyas no tungod kay ang iyang gihigugma wala mi balik niini no? Wala mihatag pagbalik sa susamang gugma nga iyang ipakita ngadto sa iyang hinigugma. Masakitan siya o isod kaniya ang musalig pag-usab. Lisod kaniya ang mulaom pausab. No, gani matud pa sa panultihon, no, nagmahal, no, umasa, nasaktan. No, lisod kayo para kaniya nga magmahal usab. Lisod kaniya ang musalig usab. Tungod kay aduna na siya kasinatian sa daw susamang kasinatian sa kinabuhi. Kasinatian diha sa no pakyas nga paghigugma. Daghan kanato ang maka-relate niini. No? Kay daghan kanato ang napakyas usab diha sa paghigugma. Kung dili ba sa atong personal relasyon, intimate relation sa atong mga bana o asawa para sa mga magtiayon, o dili ba para sa mga ginikanan ngadto sa iyang mga anak, no? Ang pagpakita og gugma nga wala kabasli ngadto sa gipakitaan og gugma. Og daghan usab kanato ang misalig apan
pakyas kita diha sa pagsalig ngadto sa uban o ngadto tong mga tawo nga atong gipakitaan og pagsalig. No, tungod kay kasagaran o daghan ng mga higayon, sila mahinuon ang naguna nga nagpakita o unsa ang pagpakyas niya ng pagsalig nga ilang gipakita ngadto sa kanila. Mao kini ang kasinatian usab ni Tomas. Dinhi sa atong ebanghelyo atong nadunggan si Tomas apostol nga nagduha-duha. Dili tungod kay wala siya nahigugma sa Ginoo. Wala siya nagsalig sa atong Ginoong Hesus. Gani mao ang kabaliktaran ni ana nga mga butanga. Sa iyang tulo ka katuigan nga pagsunod-sunod, pag-uban-uban sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa iyang pagbuhat sa mga milagro, sa iyang ministeryo, sa pag-alim, sa mga masakiton, pagpagula sa mga gipangyawaan, o uban pa nga mga milagro nga iyang gibuhat, apil ang paghagit sa mga kadakuan sa mga Hodeo, sa pag-usab sa ilang hiwi nga pagsabot sa pagtulunan sa Dios gikan kang Moises, dako ang iyang napundar na nga pagsalig, no? Sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang gisunod-sunod nga mao si Jesucristo. O wala lang siya ni salig, wala lang siya mituo kaniya, hinay-hinay usab na mugna o nabuo diha sa iyang kaugalingon ang paghigugma ngadto niining Dios. Nahigugma na siya niining tawhana. Apan sa dihang nakit-an niya si Jesus, nilansang sa cross ug namatay, nahugno kining tanan. No, daw susama sa atong tawhanon nga mga kasinatian, no? Here we see Thomas, real human like us. Kung grabe ang atong pagsalig, kung grabe ang atong paghigugma, kung unsa ka na kabugat, unsa ka grabe, mausab ang atong pagkahugno sa panahon nga kini mapakyas. Mao nga miingon si Tomas, bisan sa daghan pa nga mga testimonya gikan sa iya mga suod nga mga higala, mga nag-uban-uban usab kang Jesus, gani bisan kang Pedro, bisan kang Juan nga iyang gimahal o gimahal sa atong Ginoong Jesus, nagsulti na kaniya sa kamatuoran nga nabanaw ang Ginoo, wala gayud yapon siya mituo. Miingon siya, gawas kun itapion ko ang ako mga tudlo ngadto sa iyang kilid, no? Hikap ko ang ako mga tudlo ngadto sa samad sa iyang mga kamot, motuo ako. Kinahanglan siya og pruweba gayud, kay basin unya magmahal o masaktan na usab. Dili ba mo man kini ang mga tagline sa mga batanon, no? Sa atong panahon karon, no? Maglanog-lanog kini, labi na sa mga salida, no? Salamat sa COVID. Wala na mga hugot kayo nga mga salida, no? Nagmahal, saktan, umasa, nga madala usab sa mga batanon, no? Nga ang kinabuhi para kanila, ang relasyon para kanila, moingon din sila singgit, #walay forever. Walay forever, kay bisan na mga nagminyo na, magbulag pagani. No, mao nga ang relasyon, walay intimate relation, dili magpahikot, no? Dili magpahikot, dili magminyo, dili magkasal, no? Gali daghan mga batanon, abot naglima ang anak, o sa mga nagpuyo-puyo, no? Abot naglima ang anak, mingon gyapon nga, anong wala pa mo napakasal? Dili pa ko sure, no? Dili pa gyapon ko siguro. Di man nakabuk anak, dili pa gyapon siguro. No, lisod tungod sa ilang mga kasinatian o sa nga makadunggan
mahimamat sa matag karon og unya niining atong panahon karon nga paspas og nag-usab-usab og daw hinahinay nawala ang moralidad. What is good for me depends on me, you know. What is sin for me depends on me. No? Truth becomes relevant the person, no, who perceives it. Ang kamatuoran alang kanako. No? Ang kamatuoran sa uban dili kamatuoran para sa ako. There is no more universal truth, no more universal sin. No? Universal goodness, because everything is relevant to the person who perceives it. Apan dili ka na mao ang kamatuoran. Tinuod, aduna kitay mga daghan nga mga kasinatian, mahigugma, umasa, pero mapakyas, masakitan. Daghan ato mga kasinatian ni ana. O daghan ang mga panahon diin, no, mahugno ang atong mga paglaom o paghigugma ngadto sa uban. Tinuod ka na tungod kay tinuod kita nga mga tao. Dili kita mga perpekto nga mga tao. No? Apan dili unta kini maghatod kanato diha sa kawal-an o paglaom. No, nga wala nay para kanato universal truth, no, universal love, a love that lasts, no? Universal faith, faith that lasts, no? Tungod kay mao kana mismo ang rason nganong nagpakatao nga atong Ginoong Hesus. No? Mao kana ang rason nganong nagpasakit na matay siya sa krus. O mao kana ang rason nganong nabanhaw usab siya pag-usab. Aron ipakita kanato adunay mga kamatuoran latas niining kalibutanhon nga panglantaw og mga kasinatian. No, ang mga pagbati sa tao, pangunahuna, no, mobuto karon, motungha, mulabay, mahanaw ugma. No? Walay magpabilin, mag-usab-usab ang mga kapanahonan o mga takna. Apan adunay mga butang na dili mag-usab. Magipakitaan kita niana sa atong Ginoong Hesukristo. No? Siya ang tinuod nga nahigugma. Siya ang tinuod nga umasa. Siya ang tinuod nga nasakitan. Dili ba sa sinugdanan pa diha sa pag-uban-uban ni Tomas, ipakitaan siya ni Jesus. No, salig ka nako kay ako ang Dios. Gihigugma ko ikaw. Taliwala sa iyong mga kapakyasan, no, prior to our relationship, no, prior to our journey together, no, in our ministry, in His ministry. Nakiguban si Jesus og mipakita kaniya, ako ang Dios, salig ug tuo kanako. Kay nahigugma usab og nagsalig ako og nagtuo kanimo. Apan siya kadtong mipakyas sa paghigugma o pagsalig sa atong Ginoong Dios. No, sa tanan nga mga milagro nga iyang nasaksihan, no, sa tanan nga mga nagipakita ni Jesus na iyang nasaksihan, first-hand experience, murag primary source kibali, no, sa atong pagtuo kini mga apostol. Apil si Tomas, pero wala gyapon siya mituo, wala gyapon siya misalig. Wala siya misalig mutuo sa mga pulong sa atong Ginoo ug iyang mga buhat. Mas maayo pagali kita kay kang Tomas. Mituo kita, no, bulahan kadtong mituo bisan wala nakakita. Bisan wala, no, naka-witness sa iyang kamatayon. Pagsakit, pagbuhat ng mga milagro, bulahan kita, no, nga mituo. Bisan kita wala nay dakong prueba, no, nga magpakita pagid ang atong Ginoong Hesus ngadto kanato. Imbis kay masuko ang atong Ginoong Hesus, imbis kay kasab-an ang iya mga apostoles, no, sa iyang pagbalik, pwede man unta nga ang atong Ginoong Hesus sa iyang pagbalik, mingon siya, asa man kamo kad niadtong higayuna nga gilansang ako sa krus. Asa ka man Tomas, no, niadtong nagsakit ako sa krus. Dili ba kamo man kadtong nag-una-unag pangpangdagan, nanalaw,
no, misalikway kanako, mibudhi pagali, Judas. Asa man kamo ni atong mga panahona, kamo nga akong giisip mga suod nga higala, o kamo nga akong giisip gipili nga mga tinun-an nga gimahal. Asa man kamo? Dili ba ang naara sa akong tiilan si Maria o ang uban o duha ka lain nga mga Maria o si Juan nga akong gimahal? Asa man ka, Tomas? Nganong karon magduha-duha ka? Pwede unta nga blame and to shame them. To blame the apostles and to shame them. Asa man kamo? Sama kita mosinggit sa panahon nga magproblema kita. Asa man ikaw, Dios, panahon nga mas kinahanglan ti ka. No? Asa man ikaw? Dasusama niini. Pwede ang atong Ginoong Jesus sumbatan kita ni Ana. Paano sa iyang gibuhat? Paano sa iyang gisulti? Gibungat nga pulong sa dihang nakitaan niya sila. Mainyo unta ang kalinaw. Instead of shaming them, no? Instead of demeaning them, no? Blaming them, Jesus uplifts their heart, no? Encourage them, builds their spirit, no? Gimugna hinoon, gipalig-on hinoon ang ilang nahugno naguba nga mga espiritu tungod sa kaguol, no, tungod sa ilang panguna-una namatay ang ilang magtutudlo. God is a just God. Ang Diyos nga manghusga, no? Muhusga siya sa atong mga binuhatan. Nasayod kita ni Ana gani ang magpabilin sa atong mga nauna. Aduna kita'y Diyos nga mo punish ka nato sa panahon nga moatubang kita ngadto kaniya og nakit-an nga kita nagpuyo diha sa pagpakasala. Tinuod aduna kita'y Dios nga muhusga kanato sa umaabot nga panahon. Apan labaw pa nian ang pagkamahusgahanon nga Dios ang iyang pagkamaluluyon nga Dios. No? Pwede man unta nga ihatag ang hustisya o kangayan ngadto sa iya mga gipakita sa iya mga apostoles ngadto kaniya. Pwede unta nga biyaan na niya sila mangita siya lain nga mga tao mas takos pa. No, mas takos pa sa mga apostoles una niya nga mga gipili. Pwede unta siya mangita og lain nga mga tao nga mas angayan pa kaysa kanila. Apan wala kadto niya gibuhat. Gipasaylo hinoon ang iyang mga sala. Mao nga ang aton simbahan ay ikaduha nga Domingo sa human sa Pasko o Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ideklara kini Divine Mercy Sunday. Atol usab diha sa pagpakita, no, sa atong Ginoong Jesus ngadto kang Sister Faustina Kowalska nga nagsugyot kaniya usab nga human sa Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw pagkamisahan ako isip Dios non sa o Dios nong kaluoy. Jesus Dios nong kaluoy. Kining atong gibuhat karon pa sa ulog ni ining kapistahan Divine Mercy Sunday kini man gipasiugda, gideklara, gihimo parte sa atong liturhikanhon nga kalendaryo ni Pope Saint John Paul the Great. Si Papa Juan Pablo II nga nahimo ng santos nga mausab nagdeklara, nag-canonize, naghimo santos ang Sister Faustina Kowalska nga usa ka madre nga mao'y gihatagan og bisyon sa atong Ginoong Hesus, gipakitaan sa atong Ginoong Hesus og nagsugod ni ining debosyon Divine Mercy. Aduna kitay Dios nga
dako kaayo kaluoy alang kanato. Masalaypon man kita sa kinabuhi, makasala man kita, no? Pagawasgahan man kita sa ato mga sayop nga kagibuhat, apan aduna kitay Dios nga mas maluoy pa, no, kaysa motan-aw ni anang hustisya o kangayan nga angay alang kanato. Mas maluoy pa, no, sa atong kakulangon o kasaypanan kaysa mopahambak diha sa mga silot, sa mga sayop nga atong nabuhat dinhi sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mo kini ang naghatag kanato og dako nga paglaom, no? Dako nga pagtuo, o nga mahigugma pag-usab, no? Padayon diha sa pagigugma, padayon sa pagtuo, pagsalig ni ining Dios nga una sa tanan na higugma ni salig mituo kanato. No? Aduna kitay Dios nga dili mapakyas diha sa iyang paghigugma. Mao nga mudangop kita ngadto ni ining Dios sa gugma. Kay labaw pa sa iyang pagka manghuhusga nga Dios o sa siya ka maluluyon nga Dios. Aduna sa gitudlo si Tomas alang kanato. Tungod kay ang ato mga pagpakigrelasyon, no, pakyas sa matag karon og unya, tungod kay uyang kita nga mga tao, dili kita perpekto, no? Gitudloan usab kita niya diha sa pag-scrutinize sa unsay kamatuoran gayon, sa dili pagdiretso pagtuo, no? Dili diretso pag, no, tuo-tuo, kundi kinahanglan nga pagasutaon kung tinuod ba gayud nga motuo kita, no? Tinuod ba gayud kita nga motuo nga ang Dios maluluyon, no? Dios siya sa kaluoy. Pwede nato na siya i-test, no? Pero base sa atong mga kasinatian, gikan pa sa pagmugna sa simbahan hangtod karon, nagpabilin man siya nga Dios sa kaluoy. Adunay daghan nga mga butang kasinatian, no, nga pwede maglihis kanato diha sa atong gituuhan. Mamahimo nga kining kultura, kining mga kasinatian sa kaguol, kabalaka, no, mga espiritu kining daw mubira kanato ngadto sa kawalay paglaom o walay pagtuo. Mubira kanato diha sa atong focus, no, ngadto niining Dios nga maluluyon. Adunay mga relasyon diha sa atong kinabuhi o kasinatian nga mapakyas kita, mahugno ang atong mga pagsalig, pagtuo, pagigugma nga maoy mubira usab kanato diha sa dili pagsalig o pagigugma ngadto sa Dios. Adunay mga tao, no, bulaan nga mga propeta, no, o mga kasinatian daw milagro, no, nga mulihis kanato sa tinuod, no, nga Dios sa kaluoy, o sa tinuod nga pagsimba ni ining Dios sa kaluoy. No, gitudloan kita niyang to scrutinize the spirits, o kini man naisulat usab diha sa atong Biblia. No, tinuod kini, no, 1 John 4 verse 1 miingon kini, dear friends, do not believe everyone who claims to speak by the Spirit. You must test them to see if the Spirit they have comes from God, for there are many false prophets in the world. Mamahimo nga ang bulaan nga mga propeta dili lang mga tao, bisan pa ang atong nga mga kasinatian, no? Sa sakit, sa kahadlok, no? Sa kawalay paglaom, o dili baka sa material nga mga butang, no? Nga gi-introduce kanato niining kapanahonan, o dili ba mga panglantaw nga kalibutan ra kayo nga maoy musaknit kanato diha sa atong tinuod, pasimba, pagampo ngadto sa Dios nga maoy maglingkawas kanato nining tanan nga atong mga gisinati, mga kaguol, kabalaka, mga hagit dinhi sa kalibutan, no, sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao nga mudangop kita ngadto kanunay sa atong Ginoong Hesus. Siya kanunay
mo pasaylo. Dili lang siya mo pasaylo. Kundi mo hatag pagayod o kadasig o pagdasig kanato aron magpadayon mulaom, padayon magugma, mahigugma, bisan pa sa daghan nga mga higayon diin mapakyas kita niini o mapakyas ang mga tao nga atong gihatagan pakitaan nato niini mga butanga o mga pagbati makaha. No? So gitudloan usab kita sa atong Ginoong Hesus, we receive mercy from God, which so may also become merciful like our Lord. Mahimo sa unta kita nga maluluyon ngadto sa uban. Dili lang man no passive receiver kita, no? Aduna usab kitay aktibo nga kaakuhan pagpakaylap niining kaluoy sa Dios. No? Kung daghan mga higayon mga panahon na napakyas kita, no, nga makadawat sa pagbalik sa pagigugma, pagsalig nga atong gihatag ngadto sa uban, daghan man usab kaayo ang mga higayon nga mapakyas kita sa pagpakita niini ngadto sa uban. Daghan mga higayon mupili ra kita sa mga tawo nga atong pasayloon, mupili ra kita sa mga tawo nga atong higugmaon. No? Dasusama unta kita sa atong Ginoong Hesus sa walay pagpili-pili, walay pagduha-duha, no? Mapakita niining kaluoy ngadto sa uban. Labi na ni adto mga tawo nga mas nagkinahanglan niini. Halihog manindog at ipadayag ng atong buhing pagtuo. Nagito kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagahom sa tanan, ang mabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kaniiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Masaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mamayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Madangop kita ngadto sa Dios, amahan kan sanggukma o kaluoy mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa matag pangamuyo kita moingon, maluluyon Dios, dungga kami. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa atong mga kaobispuhan ug kaparian sa simbahan. Atong nining tuig sa Missio Agentis, nga sa dugang kasibot, isip mga misyonero, ila untang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Diyos nung kaluoy, ug magpasiugda sila sa pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Diyos nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyon Dios, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makaila na unta sila kang Kristo, nga namatay ug nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo.
alang sa tanang binunyagan, sa ngalan sa Santissima Trinidad, nga mahimo unta kitang maluluyon sa panginahanglan sa uban, ug maghimo sa mga buhat sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Ngayon, Diyos, langga kami. Alang sa tanang mga masakiton, nga matagamtam na nila ang kahupayan, nga nagsumikad sa kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ngayon, Diyos, langga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Venerable Francisco Paliola SG, Venerable Teofilo Camumot, o Venerable Maria Beatriz Rosario Arroyo, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ngayon, Diyos, langga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sila, sa gasa sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos, langga kami. Langit ng Amahan, ang imong Diyos ng kaluoy, walay kinutuban, itugot nga kami, mahimong angayan sa mga saad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga halal. Mga biyayang nagmula
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawatan unta sa Dios nga Amahan, makagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan o sa mga bag-ong binunyagan, aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag o sa pag-ilan sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod na ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Anos sa si Kristo gihalad nga amon sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniyang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ang dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas sumihatag niningadto sa iyang mga tinunan nagmiingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niningadto sa iyang mga tinunan nagmiingon. Dawata kini o Panginom ka mga tanan gikaniini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanino galan sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako.
Andom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo, Amahan, niringpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daingon, o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita ngadto sa atong Amahan, atong gamiton ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanan daotan. Natagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo, among manunubos. Ginoong Yesu Kristo ringon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa nga mga sala kung di pansalig sa imong simbahan, ang sibol sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon natin pakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Peace. Mahawak
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa Espirituhanong Komunyon. O Jesus, nagatuo ako, nga naakabuhi sa santos nga Eukaristiya. Naigugma ako kanimo labaw sa tanan, ug nangandoy nga modawat kanimo. Isip kalanon sa akong kalag. Tungod kay dili man ako makakalawat kanimo, niining higayuna sa personal nga paagi. Nangamuyo ako, nga magpuyo ka sulod sa akong kasing-kasing, aron ako mahiusa kanimo kanunay, ug ayaw gayud itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Palihog manindog. Magampo kita. O Dios nga makagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo ug pasalamat. Sa makausapa, mayong buntag sa tanan. Talamdan sa simana. Domingo, Abril 11, ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw. Alasay sa buntag, unang misa dinhi sa sentro. Alasay sa buntag, misa sa Bulwa Min. Alas 8 sa buntag, ikaduhang misa dinhi sa sentro. Alas 8 sa buntag, misa sa Pahindong. Alas 5 sa hapon, ikatulong misa dinhi sa sentro. Lunes, Abril 12, alas 6 sa buntag, misa dinhi sa sentro. Merkulis, Abril 14, alas 10 sa buntag, fiesta misa sa Kiwang. Alas 5 sa hapon, misa dinhi sa sentro. Huwebes, Abril 15, alas 6 sa buntag, misa dinhi sa sentro. Alas 10 sa buntag, misa sa Mintugas. Alas 2 sa hapon, interview. Biyernes, Abril 16, alas 6 sa buntag, misa dinhi sa sentro. Alas 8 sa buntag, misa sa Hanggaron. Alas 10 sa buntag, misa sa Gasa. Sabado, Abril 17, alas 6 sa buntag, misa dinhi sa sentro. Alauna sa hapon, misa kasal dinhi sa sentro. Sunod Domingo, Abril 18, ikatulong Domingo sa pagkabanhaw. Alas 6 sa buntag, misa dinhi sa sentro. Alas 6 sa buntag, misa sa Doka. Alas 8 sa buntag, ikaduhang misa dinhi sa sentro. Alas 8 sa buntag, misa sa Maanas Min. Alas 5 sa hapon, ikatulong misa dinhi sa sentro. Ania ang mga schedule sa pagbisita ni San Isidro Labrador sa matag kapilya karong simanahona. Domingo, Abril 11, Balakbakan. Lunes, Abril 12, Nangka Road. Martes, Abril 13, Labas. Merkulis, Abril 14, La Union. Huwebes, Abril 15, San Isidro. Biyernes, Abril 16, Purokdo, San Isidro. Sabado, Abril 17, Membolo. Domingo, Abril 18, Natugod. Pahibalo. Adunay paghimuong motorkada sa Divine Mercy, libot sa poblasyon, paghuman ining atong santos nga misa. Ikaduha, sugod karong Dominggoha, Abril 11, 2021, ang San Isidro Labrador Parish magpahigayo na og English Mass matag alas 8 sa buntag diri sa sentro. Mao na kini ang atong ikaduhang misa. Ikatulo, dugang pahibalo alang sa atong gustong magpabunyag sa ilang ikaduha, ikatulo, hangtod ikapila nga mga anak na wala pa makasal sa simbahan. Aduna kitay ipahigayon nga pre-bap seminar karong umaabot Abril 16 adlong Biyernes ug Abril 24 adlong Sabado dinhi sa sentro. Kinsa katong interesado, palihog bisita sa opisina sa atong parokya aron maapil sa paglista. Daghang salamat. Salamat sa atong donors and benefactors nini atong pagsilibrar sa kapistahan sa Diyos nung Kaluoy. Ngadto kang Doktora Maridel Babanto and family sa bulak sa imahe sa Diyos nung Kaluoy. Ngadto nila ni Engineer and Mrs. Doc Dosil sa bulak sa altar. Ngadto kang Brad Philbert Reyes and family sa sakyanan nga gamiton sa motorkada sa imahen sa Diyos nung Kaluoy. Ngadto kang Mr. Valtage sa sound system.
Daghang salamat kanyong tanan nga miambit nining santos nga Eucharistia karon. Salamat usab sa mga tawo nga nag-andam sa atong simbahan alang sa santos nga misa karong adlaw, uban sa mga sponsors. Ngadto sa LGU sa padayon sa paggamit sa mga lingkuranan og konopi ug mga empleyado nga nagbudlay sa pagplastar ug paghipos. Ngadto sa mga extraordinary ministers, sa mga magbabasa, sa mga altar servers, sa atong choir, Moris Kudos, labaw sa tanan atong pasalamatan ang Ginoo nga nagpasakit o nagpakamatay aron kita maluwas. Daghang salamat. Karon natong isaulog ang Divine Mercy Sunday. Matud pa no, kani dili lang usa ka debosyon no sa usa ka tawo o sa ka pamilya no nila ni doktora. Debosyon kining universal devotion, ang tibuok simbahan no, Universal Church maoy nagdebosyon. Maunta nga dili lang kini para sa ila, kundi dili para sa ato ang tanan. Kita tanan magdebosyon sa Dios non nga kaluoy, no? Kay tinuod maloloy-on ang Dios. O pinaagi ni ining kaluoy, kita makapadayon diha sa atong mga paningkamot sa kinabuhi, no? Maluwas sa tanan nga mga haylon sa pagpakasala, makaangkon sa kinabuhi nga dayon kauban kining Dios non nga maluluyon. No? So daghan ang mga saad no, sa atong Ginoong Hesus kung adunay picture sa iyang divine mercy sa atong balay, no, luwason kita niya na, no, ang pamilya nga nagdebosyon niya na, no, mao nga ipakailap usab unta nato no diyan sa atong mga balay do nakita yung mga imahe sa divine mercy no aron makapahinumdum ka nato unsa ka maluluyon ang atong Ginoong Dios og ato sab kaakuhan nga maghataw og kaluoy ngadto sa uban instead of shaming, blaming others because of their faults, no, because of their shortcomings. Tungod kay wala sila mibalas usab diha sa gugma ug pansalig nga atong gihatag kanila. Ato lang sila pakulawan, kasukan, dili, no? Dasama ta kita sa atong Ginoong Hesus, pakita og kaluoy to build, to uplift, encourage, give life, no? Instead of destroying life, no? Magdebosyon usab unta kita ngadto sa Dios non nga kaluoy. Atong bendisyonan, panalanginan ang imahe sa itong Divine Mercy. Magkanta kita sa Chaplet of Divine Mercy samtang nagbuhat kita sa pag-insenso o pagbindita nini. Palihog manindog ang tanan. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world, for the sake of His sorrowful passion,
Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those on the whole world. Tinatanta nga magdebosyon ta sa Dios non kaluoy. Alas 3 sa hapon, pagkamatay sa atong Ginoong Jesus, dito usab mi pusuak ang kaluoy sa atong Ginoong Dios. No, nagipakita diya sa imahe ang iyang dugo, ang tubig ug dugo nga miaga siya sa iyang kilid, kaluoy o tubig nga makababalaan, no? Dugo sa kaluoy o tubig nga makababalaan, makapaputli sa atong mga kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa nga tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santo sa Misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.